Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, ingman sa mga kamadrihan dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Kinahanglan gayud nga kita mag-ampo alang sa mga kaparian. Kay ngano man hapit naman gud matapos ang bulan sa Mayo. Unya ang bulan sa Mayo atong gihalad sa kang Birhen Maria ang inahan sa natong tanan nga mao ang rayna sa langit ug sa yuta, ug ang Mayo mao ang Flores, bulan sa bulak nga ihalad alang kang Mama Mary. Unya si Mama Mary mao manggod ang inahan sa mga kaparian usab. Mao na nga atong iampo ang mga kaparian nga daghan pang musulod sa seminaryo, daghan pa nga mga batan-on nga mutubag sa tawag sa atong Ginoo. Ako pong pasalamat niadtong Mayo 27 nga mao usab ang birthday ni Father Jude Angeles o nga taga Basilan, pari sa Basilan, ang Vicar General sa Basilan, sa Prelatura sa Isabela de Basilan. O ako po nga pasalamat sa mi-graduate sa panaon niadtong Mayo 27 sa buntag o ingon sa Jimenez sa St. John the Baptist High School. Muna nga akong pasalamat. Nito pong Sabado, mi-graduate po ang taga St. Vincent Ferrer High School sa Bonifacio. Ingon ang St. Michael's High School pero elementary department sa hapon. Pero miadto ako dito miyaging Sabado sa Pitsa 28 sa Mayo, miadto ako sa Concepcion aron pag-andam kay ang parokya, kay ang mission station sa Concepcion, lungsod sa Concepcion, i-turn over naman ngadto sa diocesan clergy. Ug mao to nga nakikita ako sa in charge sa mga Vincentian Fathers, ang Congregation of Mission Priest nga si Father Thurs. Akong gipakigkitaan aron maandam usab ang mga libro, maandam ang mga butang sa parokya. Hinawton ta nga dili mga wala ang mga butang sa parokya. Kay kadaganan god mga wala man ang mga plato, baso, mga kutsara, tinidor, mga kaldero, mga habol o guban pa. Mao na nga hinawton ta nga dinausab sa Tinago sa Osamis City kay i-turn over naman pod ang St. Vincent de Paul Quasay Parish ngadto kang Father Dexter Banuelos nga usa ka diocesan clergy. Mulakaw naman pod si Father Loy Tria, usa ka CM, Congregation of Mission. Muna akong hangyo mao nga ato yung nga kwintahon, ato yung panalipdan nga walay mawala nga mga plato, baso kay unsa may gamiton sa sunod nga pari ang mga kung unsa sa parokya, iya sa parokya, iya gyud sa parokya. Nga hinaut unta nga ang mga leaders nato mao gyoy mo mga leader mao gyoy mo ihap unya sila pod ang manalipod nga dili kana mga walay mukawat sa mga butang sa parokya. Kuyaw pod no kay ang mga butang sa parokya mga wala man ngano kahana. Unya karong adlaw Mayo 30 graduation dito sa St. Isidro High School, St. Isidro of Tudela High School Incorporated. Graduation sa alas 9, unya sa hapon sa St. Joseph High School dina sa Sinakaban. Ang ilang principal dina sa St. Isidro High School of Tudela mao si Ma'am Hanime Gabika Lagas, o ang ilang school director si Father Lani Sereno, o sa hapon sa St. Joseph's High School Sinakaban, din ang ilang principal mao si Sir Oliver Glenn Duhinio, o ang ilang school director si Reverend Father Daryl Rosales. Inig Mayo 31, adto na usab ang graduation sa Holy Child High School of Clarin, din ang ilang principal mao si Ma'am Waidi Neri, ug ang school director si Father Fred Malalis.
o sa hapon adto sa St. Michael's High School Tanggob, din ang ilang principal mao si Ma'am Luz Piraren o ang ila nga school director si Father Ernest Kulanag. Mao kini ang atong hanay sa ato nga graduation. Mao nga ako nga ay iusab di ay ang kuan I stand corrected ang sa buntag gali sa St. Michael High School alas 9 sa Clarin sa hapon didto sa kining Holy Child High School of Clarin ang hapon. Ari kita sa atong ebanghelyo karong adlaw, Mayo 30. Atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Unya mingon ang mga tinun-an. Unya ang iyang mga tinun-an mingon kang Hesus. Karon yano na gayud ang imong sulti ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, mituo na ba kamo karon ang panahon moabot ug karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan, manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako maginusara kay ang amahan naguban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon una sa tanan kagahapon atong gisaulog ang kapistahan sa Asensyon, ang pagsaka ni Hesus sa langit. Doon na kini kalainan ha, kay si Santa Maria gitawag og Assumption. Ang piyesta niya Assumption para ngadto kang Mama Mary. Nganuman tungod kay si Mama Mary dili man siya maoy gitagaan siya grasya aron siya makasaka sa langit. Pero si Hesus sanglit siya Ginoo man, siya mismo mao ang misaka sa langit. Mo na ang kalainan sa Ascension o Assumption. Assumption, through the grace of God, Mother Mary was taken up to heaven. But on the part of Jesus, Ascension, because He is God, then He ascended into heaven. Siya mismo mao ang misaka sa langit. Samtang si Mama Mary, Assumption, tungod kay dili man siya Ginoo, kitagaan lang siya grasya aron makasaka sa langit. Unya, ang Ascension, mauusab ang saad. Atong hinumduman nga, sa piyesta sa Ascension, kita gisaaran ang atong Ginoo misaad nga dili siya mulakaw, kun dili ikahatag ang Espiritu Santo. Sa ato pa di ay, Ascension is the fulfillment of the promise because God is not a liar. God will fulfill His promises. Mao na nga, ang Ascension, maoday ang paghatag og kamatuoran sa atong paglaom. Tungod kay gihatag gayon ni Hesus unsay iyang gisaad ngadto sa mga apostoles, ngadto sa katawhan. Nindot kay no ang Ginoo no, mituman sa saad. Ikaw nga namati nako karon, matinumanon pug ka sa saad nga imong gihimo. Labi na ikaw karon bana nga nakadungog nako karon. Daghan mi ka gisaad sa diya nga ikaw nangulitaw, nanguyab, nga mihangyo ka, nga ikaw sugton sa imong asawa. Imong gisaad nga imo siyang panggaon, imo siyang mahalon. Wala nimo siya dapati, wala nimo siya pahilaka, imo siyang gipangga. Imo ba nga mitrabaho ka bagayod aron siya o ang imong mga anak kahatagan og ugma. Mao manggod ni ang imong gisaad. Kitang tanan doon na tayo mga saad. Ang inahan pod, misaad sa iyang mga anak nga iyag yung panggaon, amumahon og serbis, yuhan ang iyang mga anak uban sa iyang bana. Hinaot nga imo kining gihimo, mama, usa ka man ka inahan, hinaot nga imo kining gihimo, nga ikaw nagmatinud-anon sa imong pagkainahan. Wala ka magsigig suroy-suroy, magsigig panumbalay, wala ka magsigig adto sa lain nga mga silingan, nga nagsige nung kaog kining nagmarites, nagsigig istorya-istorya sa mga dautan, kundili imo gyud nga gilimpyuhan ang inyong panimalay, imo gyud nga
andaman og pagkaon ang imong mga anak ug ang imong bana, imo gyud nga giayo ang imong pagkapapil sa usa ka inahan. Uy, dili gyud ang papel sa usa ka inahan, dili sayon tungod kay ikaw man ang muandam, mo limpyo, ikaw man ang mo pahigayon sa tanan nga mga gimbuhaton dinha sa panimalay. Mao na nga saludo kayo ako sa paghimo sa inyong mga saad, sa inyong accomplishment, sa inyong paghimo, sa inyong mga gipanaad. Mao kini ang unod sa ato nga kasaulugan sa ascension. Pero ang mas maanindot pagayod nga kahulugan sa ascension mao ang pagpasaylo sa mga sala. Gipadala man ang Espiritu Santo o ang role, ang papel sa Espiritu Santo mao man ang paglamdag kanato aron giyahan kita nga dili kita makalimot sa atong pagkamasalaypon ug mobalik kita sa Ginoo. Muna nga repentance of sins mao gyud toy unod nga gisulti sa atong Ginoo sa wala pa siya mosaka sa langit. Muna nga dinipod sa atong ebanghelyo ang mga katawhan, ang mga tinun-an pod mingon nga busa mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Kana bitong tunan gyud sila pagtuo nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Mingon diri nga gikan gayud ikaw sa Dios tungod kay sa Dios sa atong pagtulon-an sa mga Katoliko dinha sa usa ka Dios do na may tulo ka persona. O ang usa ka persona nga nagpakatao mao man si Jesus aron iya kitang ubanan pinaagi sa pagsabot unsa gayud ang kinaiya sa pagkatao. Pero wala gayud siya sa iyang pagkatao, wala gayud siya magpakasala. Muna nga ang mga tao, ang mga tinun-an mihugot ang ilang pagtuo nga si Jesus gikan gayud sa Dios, nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Kay kung kita dunay pagtuo nga ingon niini, ato yung pamation ang mga pulong sa Ginoo. Pero sanglit usahay kita mura mo awp ang atong pagtuo, murag dili kayo kita makahimo ug makabuhat sa mga pagtulunan nga gisulti sa atong Ginoo. Una sa tanan, giklaro gyud ni, gi-establish gyud ni nga si Jesus Ginoo aron mutuo kita sa iyang gipanulti. Unya ang atong Ginoo misulti pod sa yanog kamatuoran nga pagtulunan ngadto sa mga apostoles. Iya pong giingnan nga sayod man ko mabot ang panahon nga kamo magkatibulaag. Mabot ng panahon nga ako inyong biyaan. Tinuod gyud na. Kaya ang mga apostoles sa diha nga gidako pa ngatong Ginoo nagkatibulaag man sila, nangahadlok man sila. Ang kahadlok maugyoy mudala kanato sa dili pagbarog aron mo puyo sa kamatuoran. Kung doon naging kay kahadlok, wala kay baruganan, kay mura man kag kahoy nga kawayan nga mulutaw-lutaw lang, moapil-apil lang, moanod-anod lang sa hangin. Muna nga atong gipangayo gyud sa Ginoo karon, nini atong ebanghelyo mao nga atong barugan ang kamatuoran, nga ato nga puy-an ang kamatuoran, nga ato nga dawaton ang matuod ug dili nato saksihan ang dautan. Mao ni ang gisulti sa atong Ginoo. Pero atong Ginoo pod kana bang daw iya na pong nadawat nga mao ni gyud ni ang mga tawo. Munang ingon siya, kamong tanan magkatibulaag, ang uban manguli sa inyong balay ug biyaan ako apan sagdilang kay ako dili man mag-inusara, anaman ang amahan. Muna nga ang atong Ginoo do nagyoy sense of security. Kada bang dili siya para sa tao ba? Dinhi atong makita nga kining full of security, our Lord Jesus Christ told the apostles that indeed they will be scattered, they will abandon him, but then he will never be alone because the Father will be with him. Hinaut-unta nga mao po ni atong hinumduman nga kita mopuyo gyud sa kamatuoran ug dili nato biyaan ang kamatuoran.
ug ang kamatuoran anaa sa simbahan. Ato yun nga puy-an ang simbahan, ato yun nga magpadayon yun kita pagpuyo sa simbahan, dili yun nato talikdan ang simbahan. Ikaw nga namati nako karon. Doon na tingali mga panahon nga nahiubos ka sa simbahan. Ug tungod kay nahiubos ka, imong gibiyaan, imong gitalikdan ang simbahan. Mao na nga dili yun maayo. Akong hangyo kanimo nga moabot man yung panahon nga dili ta ganahan usahay sa pari, dili ta ganahan usahay sa atong mga lideres, pero dili yun nato talikdan ang simbahan. Upadayon kita sa pagpang-alagad. Ako kining hangyo sa atong mga lideres, sa mga kapilya dinha sa nagkalain-lain nga mga barangay. Padayon ta. Usahay akong makita nga dunay uban nga mga kapilya nga hugaw. Ato yun ang limpyuhan kada semana. Ato yung adtuan. Doon na yun commitment ba? Kay ato yun nga limpyuhan ang atong kapilya, limpyo yun ang atong kapilya. Unya, akong hangyoon ang mga batanon. Ang mga batanon po magpundok. Unya, doon na po sila, dili lang magsigi og kining, sige og volleyball, magsigi og dula. Doon na gyud panahon nga malimpyo mo, bisag 30 minutos lang nga malimpyo sa kapilya, magtabas sa mga sagbot, unya manilhig, nganiguman, magdula dayon. Nindot nung takayo kon ang atong youth leader, mao gyud mangulo. Unya, dili man na, ayaw nagdugay. 30 minutos o sa oras, nindot na kay na nga atong gilimpyuhan ang atong kapilya. Anong nakasulti man ko ani? Ang atong Ginoo mingon man, maabot ang panahon nga kamo magkatibulaag. Maabot ang panahon nga kamo mubiya kanako. Ikaw nga namati nako karon. Youth leader ka man kaha. Kanang atong punduko ng mga batanon, nya atong limpyuhan ang mga kapilya. Unya dili nato biyaan kay kun dili nato tagdon ng atong kapilya, dili nato limpyuhan, samara nga kita mibiya sa atong Ginoo. Ang kapilya god maman ang timaan sa panaghugpong sa katawhan. Kung limpyo og nindot ang atong kapilya, kana nagamatuod nga ang katawhan sa Dios nagkahiusa og aduna gyoy pagtambayayungay, pagtinabangay. Kunya padayon kita sa atong ebanghelyo. Mingon diri sa katapusan, paantuson kamo sa kalibutan, apanayaw kahadlok, kay gidaog ko na ang kalibutan. Naagyod no, maabot yun ang panahon nga kining lutuson ka. Miabot ang panahon nga kung ikaw usa ka matuohon, lutuson ka. Kini kamatuoran yun ni sa mga lugar diin anaa ka minority ka, kunya naa ka sa Muslim territory. Luoy kayo, naluoy ko sa mga katawhan karon nga nasa Middle East, tungod kay dili sila makapahungaw, dili sila makapakita sa ila nga pagtuo. Bisan din na sa mga lugar, din na sa South Korea tingali, din na sa lugar sa kining, din na sa Indonesia, o din na sa Myanmar, o guban pa, din na sa Vietnam. Ako yung hangyo nga kining magmubarog yun ta sa atong pagtuo. Sa mga lugar diin minority kita, pero atong ipakita ang atong pagtuo. Ato yun nga panalipdan ang atong pagtuo. Ug mao kini ang gisulti sa atong ebanghelyo karon nga gikutlo sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 16 bersikulo 29 hangtod sa 33. Ug ang bersikulo 33 gapahinumdom kanato nga ayaw kahadlok bisan kun kalibutan mo paantos kanimo kay ako magauban kanimo. Ngadto sa mga nagantos nga mga Katoliko, padayon nga mukupot o mupuyo sa pagtuong Katoliko Romano, atong puy-an ang atong pagtuo. Dili nato kini usikan kay pinaagi niini kita usab mamahimo nga witnesses, mamahimo kita nga minsahero, nahimo kita nga mga witnesses, mga saksi sa atong pagtuo nga Katoliko Romano. Ayaw kahadlok kay ikaw ni saksi sa kamatuoran sama ni San Pablo
sama ni San Pedro, sama sa mga apostoles. Misaksi sila ang ilang na nakuha dili lang kamatayon kundi purong-purong sa langit. Muna nga dili gyud nato isalikway ang atong pagtuo. Padayon gyud kita. Igsuon dinhi karon sa ato nga ebanghelyo aduna kitay tulo ka punto. Una nga mupadayon gyud kita nga mutuo nga si Hesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ikaduha nga moabot ang panahon nga magkatibulaag kita, unya biyaan nato ang Ginoo. Pero ako naghangyo sa ikatulo nga punto nga mubarog, mutindog kita sa atong pagtuo o dili gyud nato talikdan ang atong Ginoo. Dili gyud nato ato yung amumahon ang atong pagtuo ug makita kining pag-amuma, pagmahal, pagpangga sa atong pagtuo pinagi sa ato nga pagpundok, pagampo dinha sa kapilya, dinha sa simbahan, unya ato pong amumahon ang atong kapilya, atong limpyuhan, tungod kay pinaagi niini kita nagapakita na himong saksi sa matuod nga pagtuo. Igsuon, ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Karong adlaw sa kunang gikaingon, muadto kami sa San Isidro Academy of Tudela kay doon na may graduation. Congratulations sa mga senior high school students, labi na gayud ang grade 12 nga mupaso, mudawat na silang diploma. O gingon man usab ini kahapon, muadto ako sa St. Joseph's High School sa Sinakaban. Hinaut unta nga ang mga graduate mahinumdom nga ang diploma maoy timaan nga sila nakaangko na sa kahimsog, nakaangko na sa tukma nga panghuna-una. They have already attained a sense of maturity and it is a confirmation that they have to be faithful and honest. The school has given you the diploma in order to confirm that indeed you have already attained a sense of maturity. You have already attained a sense of fidelity, in a sense that you can adjust, you know how to control your feelings, you know how to discipline yourself. And that is the meaning why you are given a diploma, in order to remind you that your studies cannot be only confined in school, but that you bring along with you in your life, in your personality, in your person, the virtues that you have imbibed as you study in a particular school. Muna ang kahulugan sa diploma, nga midawat ikaw diploma, tungod kay ang eskwelahan miila nga ikaw tao nga nahimo na nga adunay karakter, tao nga kahibalo na nga mo adjust sa imong isig ka tao nga nakakuha na og maturity ug dili na ikaw magbinata kay kahibalo na ikaw unsaon aron maugmad ang imong ugma mo maayo ang ato nga katilingban tungod kay ikaw mugamit man sa imong panguna-una aron sa kaayuhan dili lamang sa imong kaugalingon kundi sa katawhan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ugma akong usbon sa Mayo 31 ang graduation adto sa Holy Child adto sa St. Michael's High School, Tangub City sa alas 9 sa buntag. Din ang principal mao si Ma'am Luz Ferrarin ug ang school director si Father Ernest Kulanag. Ug sa hapon himuon ngadto sa Holy Child High School dinha sa Clarin. Ang principal mao si Ma'am Wayde Neri ug ang school director si Father Fred Malales.
Salamat natong tanan sa mga teachers, salamat sa mga non-teaching staff, salamat usab nila ni Ma'am, ni Dr. Rosa Lantaka, Ma'am Ajin, nila ni Janry Magkilat, nila ni Ayan Alima, o ni Marvin Kang. Ninyong tanan, salamat kaayo, o ginaot nga sa kanunay kita, mudangop sa Ginoo, aron giyahan ang atong pagpanaw nining kalibutana. God bless, mabuhay tayong lakat.